Hi guys, may bunta guys. So karon na ami sa simbahan karon. Kapan ba? So adlaw ron nga Domingo, then oras ron sa pagsimba sa atong buhi nga Ginoo. Then wala pa inabot ni sa among church. Okay, sayo pa. Then burn out. So, maayong adlaw pagbalik mga igsoon. So, karong adlaw. So, ang atong verse of the day karong adlaw is John 1:12. So, mao ni ang gipadayag sa Ginoo nga nihan ako. So, ang verse of the day, tumabasa. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gatagan niya katungod nga mamahimong anak sa Dios. So, sa diha diayong kita midawat og misalig sa Ginoo, gatagan tag katungod nga mamahimong anak sa Dios. So, sa diha kita nidawat, sa diha kita nisalig sa Ginoo sa atong kinasing-kasing, so gatagan tag katungod sa Ginoo nga mahimong iyang anak. So siya kita iyang anak, so siya ang atong amahan. So mora to mga igsoon niya. Salamat.